kayo mag-asik yung buto diri. Daot na dyan ni akong beauty. Ako sa kuan, kani akong pariban. Naaba ka mga tao diri, oy. Okay, diretso na lang ko, oy. Basing na tao diri pangutan-an. Mga busit ini mga lamuka ay. Tumok lamig akong paglakaw. Ang layo pa kay stanan. Kung asa dapit ang sitio boto. Asa ka diri ang sitio boto, oy. Mutan na ako dito sa unahan, basig naa dito. Oy, ay tao ay. Bay, ako wala gini nagdaog sabong pagnyaging adlaw bay. 30 mil man. Dako kay ay. Hayag din. Oy, mga bishi. Grabe nga ito sa. Magbibalik ba yan, no? Ang duta sa yan, Tris. Hala, bay. Grabe ba? Tinawas yan ba? Grabe ko pa. Nakay niya, oy, matay, bay. Kay Glips. Grabe, bay. Bay. Kispor sila na. Grabe ko pa. Kaya niya, matay, bay. Grabe. Dato siguro kay ni. Simbay. Paano gani ron ni, bay? Kakwarta tani. Magkatari sa ganda, bay. Bay, grabe. Siguro na sansayon, bay, oy. Ay niya, bay, oy. Grabe, bay. Uy, mga bishi. Amo ka sa ani, oy. Pwede mga tanak. Asa di ang sitio boto diri. Gani na ra ko magkatulap ko. Masaa pa jud tunan ay nadagan kay lamok. Nya gibamaak ko mga samok kaayo. Sitio boto? Dito ra maguro na sunahan. Doon na diri. Bisa masaag ko ani nya. Basing nay mga laki nga tuntag og lawas. Manghikap sa ako Basig mahuldak ko. Madaot niya akong kuan dinhi. Ikaw madaot? Oy. Sige. Ini tani, oy. Pasilawan ni akong agkang dako magkaayon ni. Asa ka to dapit diri ingon. Basig na itaw diri mangutana ko. Sana diri mga sagbot, oy. Madaot akong skin, nag-very skin di ako. Nag-glutam white pa jud. Madaot na jud kayo ni. Oy, may tao ay. Mangutana ko ani. Hoy! Urhamar! Asa ni diri dapit ang sitio buto? Ya muno? Di ba mo no? What? Patay, oy. Ganun ba kumulaan dito sa sitio buto? Asa nakakudapita? He! Yan yung munoy! Yan anak! Muna yung maunay! Uy, anong istorya, girl, oy. Una lang ko ni mo, oy. Pag-unis. Pagdaot na may kuling. Sakit tayo. Wala ka mabiyag kong layo. Uy, namin nagdong. Kasik tarong ni siya sa istorya. Hoy, girl! Hoy, girl! Pwede mo tana. Hoy, girl! Ano ka asa dapit ang sitio boto? Girl, ganyan ako naglakaw. Napasyo ko istorya nga ito. Duha ka lalaki. Ilang kuhan ko ng manok. Silang 30 mil niya. Niya naabot ko kuhan. Kuhan na gito siya ka ng bungi. Niya, sige, ano? Huwag ko kasabot. Ilakaw na lang ko.
Ani. Adong nang paasa ang kuan puto. Hoy girl. Girl. Bungol. Nagsika na ba niyang mata ay nagpupunta-buta pa yun. Oh shit. Amang manday to siya, oy. Amang manday siya? Saan ka ito nakapagsinyas, oy? Asa ang sityo puto? Ginagawa mo? Ay, salamat. Nakasabot na Jude. Ayay na. Bay! Nana, natong balikbayan nga danghag na ito. Nagtuon na diri, bay. Matay. Asa mo ko dapit, bay? Diri lang ko, bay. Ya, bay, ari lang sa gulo. Oh, sige, bay. Nana, tingnan na. Tari. Salamat kayo, ha? Sige, ari. Ari sa ko, ha? Okay? Ay, basin maon din yan si Tibuto. Gani na, dagang tiglang mo. Sige pa mo ako maayo niya. Nagao pa dito ang putis porcelana. Unsaon na kanina ako papagwapan, no? Si Tibuto, I'm here! Nakali kang burikata ka na, kang bakit, Unsay ba ko pang nagwapa man kayo ko? Panganak man kong mama nagwapa ko. Nana, bay! Agarang na ako kang. Diri, bay! Nana, bay! Diri! Kong bag, bay! Nana! Sige na nga, bay! Ikaw, saan ka na ikaw? Dili, sudan! Okay, 1, 2, 3, go! Thank you for watching, guys, and don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka na rin sa aking upload na video. Thank you, guys, hanggang susunod ulit. Bye-bye!